Hello, kumusta? Mayong buntag na usab kaninyo nga tanan nga mga pinalangga nga mga suking tigpaminaw, mga viewers nining atong pagtuon nga live sa online mga igsoon pinaagi sa pulong sa Dios. Nining taknas kabuntagon kita na usab managkauban sa pipila ka mga minuto alang sa aton na usab nga pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Og dalaygon ang buhi nga Dios ning taknas kabuntagon ani ana usab nakadawat kita og ato nadawat gikan kaniya ang pribilehiyo sa bagong kinabuhi ug kusog busa ato siya nga pasalamatan o padayon nga ato nga tun-an ang iyang balaan ng mga pulong aron siya adunay kahamuot sa matag usa kanato. Ini usab agi og paghimo sa tinuod nga pagpangandam sa matag individual nato nga mga kinabuhi sa nagakahinapos nga kasaysayan sa kalibutan. O karapatan lamang nato usab nga mahibalo kung unsa ang mga senaryo o unsa ang mga panghitabo karon sa atong palibot o kining panghitabo do na bay kinalaman sa ato usab nga mga pagpangandam sa mga pagkagunob o pagkatapos din kalibutan nga atong gipuy-an. Mga igsuon, gihatagan kita sa Ginoo og awareness pinagi sa mga pulong o kinahanglan mahimo kitang maalam ngadto sa kaluwasan sa pagsiguro nga dili mapildi ang atong mga kinabuhi niining kalibutan atong gipuy-an o kita makasiguro gyud sa pagkuyog kang Hesus dito sa langit ng puroyanan. Tungod nini ang atong pagtuon karon usa ka importanteng pagtulunan tungod kay padayon nga nikuyanap karon og wala pa gayud mohunong ang gitawag natong pandemya sa pamagitan ng COVID-19. Busa nining takna sa kabuntagon tun-an nato how to prevent the COVID-19. Mao ni siya ang ato nga topiko based sa it is written do na bay tambag ang Dios nga ato nga ma-secure ang ato nga mga kinabuhi, ang ato mga kaugalingon, ang atong whole family gikan niini gitawag COVID-19. So, mo kini ang ato karon nga pagkaon o morning manna sa ato karon nga pagkaong espirituhanon pinaagi niining maong pagtulunan. Busa agi pormal sa pagsugod ato nga regular nga ginahimo kini ug atong nabatasan nga kita nagapangayo gyud sa giyas balang espiritu pinaagi sa magampo kita. Balaan og silimbahon ng mga Dios amahan na mo nga langit non. Ana ikaw sa tronos kita sa mga langit. Nining takna sa kabuntagon kami na usab magahimos pagtuon sa mga pulong. Itugot intawon o Dios nga kami maginiyahan sa balaan nga espiritu tudloan kami sa tibuok nga dalan sa pagkamatarong. Kaluing matag usa kan amo panalangin ang tanan nga mga viewers ihatag usab kanilang kaalam ug pagsabot ug pasaylo kami sa mga sala sa kahamugalan kini Hesus nga mo personal maluluwas. Amen. Okay mga igsuon, nining taklas kabuntagon ato na sa batun-an ang usas pinaka-importanteng suhito labi na gyud sa napapanahon nga mensahe gitawag og meet in due season. Tungod kay Ginoo nagasulti sa Mateo 24:45 nan kinsa ba ang maalam og kasaligan nga ulipon nga akong iga kapadala sa akong katawan aron sa pagpakaon kanila sa pagkaon sa hustong panahon. Og nining taklas kabuntagon adunay napapanahon nga pagkaon nga kinahanglan ato nga masulusaluhan aron sa pagsiguro nga dili kita maigo nining nagakuyanap nga mga viruses sa pamagitan ng COVID-19. O ang atong pagtuon karon mga igsuon, how to prevent the COVID-19. So mao kini siya ang atong focus based sa mga pulong sa Ginoo diri sa balaan nga kasulatan. Naibalo ba kita mga igsuon nga dunay mga panahon nga gitugot sa Dios, nga dunay mga pagkagunob, adunay balatian, adunay kasakitan tungod ra pod sa tao sa iyang katigas ilang mga kasing-kasing. Gani si Ginoo Hesus sa dinhi pa sa siya yuta nagahimo na siya daan og mga propesya og ang mga prediction nga iyahang gisulti sa iyang kapanahonan sa dinhi pa sa yuta sa wala pa siya mukayab sa langit siguro og 101% gayud nga nagakatuman tungod kay kini gipamulong gayud ni Hesus gikan gyud sa iyahang baba. Og ang dunay gitawag diri Jesus amazing prediction of the destruction of Jerusalem. Dunay panagna ni Hesus diha sa pagkagunob sa Jerusalem ngani ang tao nga iyang gisultihan niya na walay mutuo tungod kay nakita ang unsa ka tanyag, unsa ka powerful, unsa ka ligon o establish kining mao nga gingharian munang ang mga tao dili gayud makatuo apan tungod kay kini predicted og si Ginoo Hesus mismo ang namulong sa iyang baba kini gayud nahimo nga na-fulfill og natuman. Busa atong makita kini sa Lucas kapitulo 19 mga bersikulo 43 ngadto 44. Kay ikaw pagahiabtan sa mga adlaw nga ang imong mga kaaway magapakural og yuta libot kanimo og ikaw pagalikusan og pagaipiton sa tanang dapit og igapusdak ikaw sa yuta. Ikaw ug ang imong mga kabataan sa sulod kanimo og dili nila ikaw binlan og usa ka bato
nga magapatong sa bato kay ikaw wala man makaila sa panahon sa pagduaw. Mao kini ang sulti sa Ginoo nga moabot ang panahon nga pagalikusan ang Jerusalem o piiton sa tanang dapit o ipusdak sa yuta. Buti pasabot dunay pagkagunob nga mahitabo sa Jerusalem. O ang imong mga kabataan sulod kanimo o dili nila ikaw binlan og usa ka bato nga nagapatong sa bato kay ikaw wala man makailas panahon sa pagduaw kanimo. Buti pasabot niabot na ang Mesiyas nga ilang gipaabot for how many long years apan sa dihang naana sa ilahang taliwala, naana silang atubang ang ilang gipaabot sa taas nga panahon, wala gayud nila kini gituuhan. O giabisan gani sa ato nga presenteng panahon karon, pabilin nga ang Israel naga-keep man sa strict nga pag-keep sa 70th Sabbath, pero pabilin gyapon silang nagapaabot sa gitawag natong Mesiyas. Tungod kay wala lagi sila muila nga si Ginoong Hesus mauna ang ilang gipaabot sa dugay nga mga panahon. Busa si Ginoong Hesus nagasulti tungod sa inyong pagkatigag, pagkadili matinuohon, moabot ang panahon nga kining inyong gingharian gunobon sa mga kamot sa kaaway. Gani sa Lucas 19:41 og sa nagkaduol na siya sa pagkakita niya sa syudad, kini iyang gihilakan. Sa gisudong ni Ginoong Hesus ang Jerusalem, siya mihilak gayud niini. Tungod kay nakita niya nga ang pagkagunob sa umalabot nga panahon dili gyud basta-basta. Ug makaluluoy ang mahimong senaryo niya niining mao nga nasod. Tungod kay nakita ni Ginoong Hesus daan nga itugyan gayud sila sa kabot sa kaaway. O kini mga igsuon ang gihilakan ni Ginoong Hesus. Gani sa libro sa Great Controversy, pages 10 to 20, kung ato nang basahon mga igsuon, prophets had wept over the apostasy of Israel. Ang daghang mga propeta gipadala sa Dios nagatuaw usab sa pag-apostasiya sa Israel. Jeremiah wished that his eyes were a fountain of tears. Even si prophet Jeremiah nagahandom siya nga ang iyang mga mata mahimo nga unsa? Mahimo nga mga tinubdan sa mga luha. All the predictions given by Christ concerning Jerusalem. Mas matud po diri, all the predictions given by Christ concerning Jerusalem were fulfilled to the very letter. Subot ipasabot, kadtong literal nga gisulting Ginoong Hesus nga ang Jerusalem magunob ug walay bato nga magapabiling nagapatong sa bato, mahimong matuman kini sumala sa sulat. Mabasa sa Great Controversy. Mao ni nga atong nakita ug atong hibaluan ang iyang pinaling katumanan sa maong propesiya ni adtong 70 AD sa dihang miabot si Emperador Titus. Apat si gisulti ni Ginoong Hesus kining gitawag warning sign. Before nahitabo ang pagkagunob, dunay warning sign nga iyang gisulti nga kung pagalibutan na sa Romanhon nga sundalo kining maong syudad, it's about time to flee to the mountain. Biyaan unta ang syudad og moadto sa bukid aron nga ma-secure, escape for thy life. Pero ang problema, wala man kini mahimo nga gitagaan og pagtagad sa mga tao maliban ni adtong mga Kristiyano. Kadtong mga Kristiyanong nasagol sa syudad, sa dihang nakita nila ang warning sign ni adtong 66 AD sa pag-abot ni Emperador Setius, ato makita nga gilibutan ang Jerusalem, pero walay nahimong pag-atake. Imbis nga pabor na unta nila nga sudlon ang Jerusalem, pero sa walay balid nga rason mi-withdraw sila kauban ng mga sundalo. Busa kadtong mga nagtuon sa propesiya, nakahimo sila sa ilahang pagpamalandong nga kadto mao ang ilhanan o warning sign nga ang pagkagunob sa Jerusalem umalabot. Busa kadtong mga Kristohanon automatic sila nga bibiya sa syudad. Apan ni adtong mga dili matinuohon ug wala magatuon sa propesiya, wala sila knowledge nga kadto di ay mauna ang warning sign. Mo hinungdan nga human sa milabay nga mga katuigan gikan sa 66 AD pag-abot sa 70 AD didto na ang pinaling destruction of Jerusalem. Sa pagbalik ni Emperador Titus, gilibutan ang mao nga syudad o gipamatay ang mga tao didto sa sulod. Mo kini nga gisulti diri sa Ginoo nga kini nga propesiya matuman gyud sumala sa litra nga iyahang gipamulong dinhi sa balaan nga kasulatan. Gani ang sulti sa Ginoo nga kadto siya
dili to mao ang pinali kay dunay gitawag large scope nga pagka-fulfill in a large scale sa last days nga mao kini ang pagkagunob sa tibuok nga kalibutan. So kung kaniadtong panahon na ang nahimo nga andam kadto lamang nagabantay sa mga timaan, kadto lamang mga nisunod sa pulong sa Dios, the same principle sa atong kapanahonan karon. Ang mga tao adunay dako kayong seguridad kadto lamang usab nga mga tao nga nagabantay sa mga ilhanan sa kapanahonan o ganagatan-aw sa nagaduol nga pagkagunob sa kalibutan. Even kining COVID-19 is one sa mga ilhanan nga nagtudlo sa dako pang kadaot o kagunob sa kalibutan nga umalabot. Busa sa samang prinsipyo sa mga Kristohanon sa panahon sa destruction of Jerusalem nga nakahimo sila sa pag-iskapo before ang destruction, mausab ang katawhan sa Dios sa katapusang mga adlaw, makaiskapo gikan sa makamatay o makagunob ng mga kadautan sa kalibutan, including kini mga balatian karon. Sa Great Controversy, page 37, ni ang pulong sa Dios, the Savior's prophecy concerning the visitation of judgment upon Jerusalem is to have another fulfillment, of which the terrible sin was but a faint shadow. So kadtong makalilisa nga nahitabo nga pagkagunob sa Jerusalem, usa lamang kalandong kadto sa tiunay o sa kanang labihan kadako og pinakapinaling mahitabong pagkagunob sa tibuok nga kalibutan. Muna hinungdan nga kung ang mga Kristiyano ni adtong panahon na maalam silang nagtuon sa propesiya og ilang gi-analyze ang ilhanan sa kapanahonan, mao usab unta kita karon mahimong maalam sa pagsud-ong sa mga panghitabo sa kalibutan ug mahimong wise kita diha sa pagpangandam sa atong mga kinabuhi. That's why ang Dios, before pa miabot ang COVID-19, before pa ang government mideklara og social distancing, ang Dios dugay na kaayo niyang gisulat kining word social distancing, dugay na kaayo ning gi-advise sa Dios sa iyang katawhan kining social distancing. Kung atong basahon ang libro sa Country Living, page 10, paragraph 4, educate our people to get out of the cities into the country. So kini palang daan nga mensahe, social distancing kini mga igsoon. Social distancing. Sa dugay nga mga panahon, gisulat ng daan ni sa Dios. Nga kita mo palayo gayon sa mga tao nga naa nagbuhat padayon sa kadautan. Educate our people to get out of the cities into the country. Mao kini ang responsibilidad usab sa mga magwawali nga edukaron ang iglesia nga pagawson gikan sa syudad ngadto sa banikanhon nga pagkinabuhi. Apan daghan ang makasabot niini, munang daghan ang niopos ani nga light, even ang mga leaders, even ang mga ministers. Direct nga may kontra sa kahayag nga gikan sa langit tungod kay dili nila madawat kini nga maong mensahe. Matud pa sa Dios, where they can obtain a small piece of land and make a home for themselves and their children. So edukaron ang katawhan nga mugawas gikan sa kasyudaran ngadto sa banikanhon nga pagkinabuhi, diin sila makahimo o makabaton sa gamay nga yuta o makahimo silang panimalay alang sa ilang kaugalingon bisan sa ilahang mga kabataan. Then, nagapadayon ang Dios sa page 9, paragraph 4 sa librong Country Living o mabasa usab sa manuscript page 115, gisulat niya 1907. In harmony with the life given me, I am urging people to come out from the great centers of population. Sa tumaadto tas mga cities karon na 1 meter distance gyud nga gi-required, no, nga dili pwede magkumpul-kumpul ang tao. Pero ang Dios nagsulti gyud nga iya hangyong hangyo o iya gyung gi-required unta sa iyang katawhan nga mugawas diya sa daghang duot sa mga katawhan. So naanay social distancing daan. Nagsulti na ang Dios, naghatag na siyang kahayag sa atong propeta. Pagkabulahan unta nato kung kita nagtuon kanunay niini. Our cities are increasing in wickedness, and it is becoming more and more evident that those who remain in them unnecessarily do so at the peril of their soul salvation. Muna niingon ang Dios, kadto magapabilin nining bagang duot sa katawhan, naghimo lamang siya o nagbutang lamang sa makatalagmanon nga kahimtang sa iyahang kalag, labi na gyud spiritually, diha sa gitawag natog sa kaluwasan, sa kasiguruhan sa kaluwasan. Bisan na lang sa protection sa ato ang health, sa atong maayong panlawas, wala na'y seguridad sa city. That's why before miabot ang COVID-19, before ang gitawag nilang
kanang social distancing, daan na ang Dios. Nagpanawagan sa iyang katawhan nga kita mo pahalayo sa syudad. Naanay social distancing daan nga panawagan ng Dios. Sa General Conference Bulletin, April 6, 1903, but ere long there will be such strife and confusion in the cities that those who wish to leave them will not be able. We must be preparing for these issues. So nagsulti ang Ginoo 1903 pa lang nga dunay dako kayong mahitabo nga mga kagubot kalibog sa mga kasyudaran nga kadtong gusto unta nga mobiya na sa syudad dili na hinuon makahimo niini. Sa COVID-19 sa pag-abot gyud sa pandemya, labihang daghanas mga taong buot mo uli sa ilang probinsya. Apan dili na makahimo sa pag-travel. Duna na propesiyang daan nga gisulti ang Dios nga sa kagubot o mga kanang kagulanan diha sa kasyudaran. Dunay daghang mutinguha untas pagbiya niini apan dili na hinuon makahimo sa pagbiya. Mao nang nag-ingon ang Dios, we must be preparing for these issues. Kinahanglan di unta ta maandam ta niining mga maong nga mga paghitabo. Mo bitaw na nga pag-abot sa COVID-19 medyo dako kayo kasiguruhan sa ilahang safetyness kadto mga tao nga tuwa na daan sa country, naka-prepare na daan o naka-position sa right place nga mao ang tambag sa Dios nga dapit nga tipiganan sa iyahang mga katawhan. Ingon ang atong propeta nga na magsusulat, this is the life that is given me. Usa kini kakahayag nga gihatag sa Dios ngadto kaniya. Then again and again, the Lord has instructed that our people are to take their families away from the cities into the country. So, panawagan sa social distancing. For how many times? Daghan kaayong bisis gisulat sa daghan nga mga basahon, Bible and Spirit of Prophecy, nga ang panawagan sa Dios, kinahanglan gyud nga hatagan sa giya o instruction ang katawhan sa Dios, nga ang ilang pamilya, ipalayo gayud sa syudad o dalhon dito sa balikanhon nga pagkinabuhi. Mao kini siya gayud ang tambag sa Dios nga panawagan. Where they can raise their own provisions. Of course, kita mo adto dito magtanom ta sa atong kaugalingong panginabuhian, for in the future the problem of buying and selling will be a very serious one. Okay? Tungod kay sa umalabot nga panahon, ang usas pinakadako o seryosong problema mao ang pagpalit o ang pagbaligya. 1904 pa gisulat kini sa Dios. 1904 pa iyang gihatag nga mensahe o gisulat sa atong propeta. We should now begin, kanus aning word nga now 1904, we should now begin to heed the instruction given us over and over again. Get out of the cities into rural districts where the houses are not crowded closely together. Even sa ato ang mga balay, doon ay gitawag social distancing. Dili lang ang tao mo distance sa kapwa-tao or ang mga katawan sa Dios mo distansya sa city, even ang mga panimalay, doon ay proper ang distance. Ang mao ni ang disenyo gyud sa Dios, no? Daan na anas propesya daan. Nagasulti siya. Where the houses are not crowded closely together. Busa even sa country nga pagpamuyo, doon ay proper pud nga distance ang mga panimalay diin didto ang mga katawhan sa Dios nagahimo sa pagpaningkamot, sa pag-umol, sa karakter ni Jesus, secondary to prepare for the coming issue buying and selling. Tungod kay kini nga issue, very serious ni siya nga issue. Kay paghisgutan, pagkaon na gani, pwedeng iprinda nato o ibaligya nato ang atong prinsipyo sa pagpangalagad dito sa kaaway nga mao si Satanas. O matod pa dire, we should now begin to heed the instruction given us over and over again. Get out of the cities into rural districts where the houses are not crowded closely together and where you will be free from the interference of the enemies. So kita mahimo nga malibre o dili madagmalan sa kaaway tungod kay sa cities tuwa dito ang daghan kaayo nga mga tentasyon sa yawa sa tanang abinyo sa atong lawas. Tentasyon sa mata, sa ato ang dalunggan, sa atong senses, sa atong baba, sa atong dila, daghan nga matang
sa mga tentasyon nga tumakita sa kalibutan. Gani si Satanas, nagapamulong siya kung unsa ang usas pinakamaayong metodo niya aron nga iyang pildihon ang katawhan sa Dios. Kini mabasa sa Prophets and King, page 183 to 184, o mabasa usab sa libro sa Last Day Events, page 149, paragraph 1. Satan says, si Satanas gayon ang namulong niini, for fear of wanting food and clothing, they will join with the world in transgressing God's law. Tungod sa kahadlok, matod pa ni Satanas, they, kinigisgutan niya they, commandment-keeping people, unsa man, mo tapo sila sa kalibutan tungod sa unsa, number 1 nga rason, tungod sa panginahanglan sa pagkaon, ikaduha diha sa pandamit, no? Sa mga sapot, mo join sila sa kalibutan sa paglapas sa kasuguan sa Dios. Ibig sabihin, tanan nga mga katawhan sa Dios nga maabdan sa sandilo, nga naa pa sa city, nga wala daan makaposisyon sa country, dunay dako nga compromise nga mahitabo. Kini compromise man tungod sa wala nay pagkaon o walay gitanom, unya dili kapalit di kabaligya, kung dili nimo dawaton ang markas mapintas ka manlap, mo nang i-compromise. Biyaan ang iyahang pagka magtutuo og iyahang mupalit og mga pagkaon, din madawat niya ang mark of the beast. So kini mo oy makasusubo kay ingon si Satanas, kung kining panahon na moabot, the whole earth will be wholly under my dominion. Og niingon Satanas, kung kining panahon na moabot na ang tibuok nga kalibutan, mailalom na unya sa akong pagdominar. Busa ang Dios maliban niini nga mga pag-prepare. Daan ang nagtambag ang Dios kay ang daghan lagi nga mga pagkagunob o ang pagkadisgrasya, ang mga kalamidad na alagi ihatod sa city. That's why speaking of COVID-19, ang pinakadaghan kaayong nahawaan o pinakadaghang naigo nini nga virus, dili man sa mga provinces, kung dili naa sa mga populated nga mga lugar, especially diha sa mga cities. Labi na og naa sa mga squatters, ang mga lugar wa nay proper distance, ang mga balay, ang mga tao gitgitan, tuwa dito ang plagues, majority tuwa dito gyud nag-spread out. Sumala sa Country Living, page 7, paragraph 5, calamities will come, calamities most awful, most unexpected, and these destructions will follow one after another. So, dunay pagkagunog, pinaagi sa kalamidad, makahahadlo kini nga kalamidad, og sunod-sunod mga kahitabo kini. If there will be a heeding of warnings that God has given, and if churches will repent, returning to their alliance, then other cities may be spared for a time. Kung doon nalay pagtinuod kay paghinursol sa mga tao, ingon ang Dios, kung mosunod lamang sila sa mga pasidaan sa Ginoo, ang uban nga mga kasyudaran, tingalig matagaan paglugway sa Dios for the meantime. No, matagaan sa lugway, tungod kay doon na may mga taong nag-response. But if men who have been deceived continue in the same way in which they have been walking, disregarding the law of God and presenting falsehood before the people, God allows them to suffer calamity, that their senses may be awakened. Tanawa. Itugot sa Dios nga mag-antos og mga kalamidad, balatian, kung ang tao magpabilin sa paglakaw sa iyang kaugalingong dalan o padayon nga dili mosunod sa kabalauran sa Dios. Labi na nga mo presentar ngadtos mga katawhan sa gitawag mga kabakakan, no? O ang Dios motugot nga moabot ang mga kalamidad og mahimo nga ang mga tao magsakripisyo tungod niini. Di nagpadayon sa Evangelism, page 27, the Lord will not suddenly cast off all transgressors or destroy entire nations. Dili man ing ana dayon kadali ang Dios mohimo sa iyahang paghukom sa tanan nga mga malinapason og sa pagunob sa tibuok nga mga nason. But He will punish cities and places where men have given themselves up to the position of satanic agencies. Kinsa tugutan niya mga syudad nga makadawat ni ini mga hampak kadtong mga lugar o mga syudad nga ang mga tao wala nay panahon sa pagsunod sa Ginoo, sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, kundi nagpasakop na sa kinatibuk-an nilang kasing-kasing kinabuhi sa ahinsya siyawa. So kini mga syudarang naigo sa dagkong calamity, baha, sunog,
na ditong kamatay, na dito ang daghang mga balatian, na dito ang mga kalamidad. Kining mga dapitang gitugot sa Dios kay nakita sa Ginoo nga majority sa mga tao ni adtong dapita wala nay igong panahon sa pagsunod pa sa Dios. The angels of mercy hurried Lot and his wife and daughters by taking hold of their hands. Gani ang mensahe sa pagpabiya sa syudad gipanawagan kini sa senaryo sa Biblia sa pinaagi sa katauhan ni Lot nga dito sa syudad sa Sodoma gipagawas gyud sila sa Dios tungod kay nakita sa Ginoo nga ang pagkadautan sa kasing-kasing sa tawo mao lamang ang ilang handog ug sunugon sa Dios ang maong syudad pinaagi sa kalayo ug dunay pipila pang nabilin nga mariskyo si Lot og ang iyang panimalay. Manulunda na mismo ang niadto apan naay pagkamaduha-duhaon tungod kay lingering spirit man si Lot maduha-duhaon og espiritu ibi na manulunda naghimo sa iyang pinaling riskyo. Giguyod na lang gid sila. Hala, gawas sa syudad kay murag di man mo gawas. Busa sa ilahang pagtalikod nakita nga dunay dakong pagkagunob sa Sodoma tungod kay ang Dios naghisgot nga kinahanglan gyud nga limpyohon kay ang sulod sa kasing-kasing sa tao lunlon kadautan na lamang. So the angels of mercy hurried Lot and his wife and daughters by taking hold of their hands. Had Lot hastened as the Lord desired him to, his wife would not have become a pillar of salt. Kung nagmadali-dali lang unta, kada bang dili nagalangan-langan sila, aksyon agad. Dili unta mahimo ang iyang asawa nga haliging asin. Lot had too much of a lingering spirit. Si Lot, labihan ka maduduhaon og espiritu. So ang tambag sa Dios, let us not be like him. Dili kita unta musundog ni Lot nga dunay tambag ang Dios og panawagan, nagaduha-duha lamang gihapon siya. Mensahe sa Ginoo, County Living page 6 paragraph 7. The same voice that warned Lot to leave Sodom bids us. Tanawa ang iyang application sa atong present time. Sasama kuno nga panawagan og busis nga nadungog ni Lot sa iyang panahon nga biyaan ang syudad, mao usab ang panawagan nga atong nadawat karon, especially niining pandemya. Come out from among them and be ye separate. Pag-awson gayud kita gikan kanila og mopahalayo, mao kini ang panawagan sa Dios. And touch not the unclean, those who obey this warning will find refuge. Mao bitoning touch not the unclean. Mo nay daghang mga alcohol karon o nay mga sanitizer aron limpyohon ang kamot. Wala may pulos kung ang atong kamot kanunay natong gi-sanitize. Apan katong hugaw mo naa man sulod sa atong lawas kay ato manggikaon. Ato manggikaon ang hugaw niya. Hugas-hugas pud ta, alcohol pud tas kamot. Wa ta kay balo nga ang hugasana niya sulod sa atong lawas kay ang hugaw ato nang gikaon. Mo biton niingon Ginoo nga ayaw hikap sa mahugaw pero nahitabo gikaon na hinuon ang mahugaw. Those who obey this warning will find refuge. Kadto lamang mo sunod niini nga pasidaan mo ay makakaplag sa kapahulayan. Let every man be wide awake for himself and try to save his family. Kinahanglan matag tao maghigmata sa iyang kaugalingon o sulayan gayud sa pagluwas ang iyang tibuok nga panimalay. Kay ngano? Kay kadto mga matinuohon o masinulundon nga mga tao, dunay dakong kasiguruhan nga mabutang sa safety ang tibuok panimalay. Sama sa mga Kristohanon dito sa Jerusalem. Before ang destruction of Jerusalem, ang tanang mga Kristohanon nagmatinuohon sa pulong sa Dios. Sa Great Controversy, page 30, 1884, not one Christian perished in the destruction of Jerusalem. Christ had given his disciples the warning, and all who believe his words watch for the promised sign. Tungod kay dunay pagtuo sila, ilang gibantayan yun ang saad sa Ginoo nga ilhanan before the final destruction of Jerusalem. Ug ato nibaluan nga dual ang iyahang fulfillment ani. Ug ang pinaka large scale sa fulfillment sa destruction of Jerusalem, ang final nga destruction sa kalibutan atong gipuy-an. That's why kung giun sa pagbantay sa mga Christian sa panahon before ang destruction of Jerusalem, nga makita ang mga signs, disim untapod nga atong pagkaalisto sa pagbantay sa mga signs of the times before the final destruction of this world. Mato pa sa Ginoo, after the Romans had surrounded the city, they unexpectedly withdrew their forces at a time when everything seemed favorable for an immediate attack. Mo nang nakatingala, imbis nga murag makalbintaha sila nga sulungon na ang Jerusalem, wala man hinon sila mohimo sa pag-atake
Instead, ilang gipili nga sila may withdraw. Wala mahibalo ang uban nga katudi ay gitugot sa Dios nga mahitabo kay ang sign lagi nga iyahang gisaad nga makita una ninyo ang sign before ang pinaling pagkagunob. Og atong panahon karon before ang final 7 last plagues, pinaling 7 ka hampak. Doon na po'y mga plagues nga gitugot sa Ginoo ato masinatian karon including COVID-19 aron unta kita makamata gikan sa espirituhanon nato nga pagkatulog. So mao kini ang mensahe sa Dios. So this ama sila padulong. In the providence of God, the promised signal was thus given to the waiting Christians, and without a moment's delay, they fled to a place of safety. Grabe no, kini matinuohon nga mga tao. Tanawa gud ang pulong sa Dios. And without a moment's delay, kini nga mga Christian dili ni pareho og espiritu ni Lot. Si Lot sa dihang dunay calling, lingering spirit maduha-duhaon. Pero kining Christians nga dito sa Jerusalem, before the destruction of Jerusalem, dili sila parehong espiritu ni Lot nga maduha-duhaon, kundi sa pagkakita nila sa warning sign, without a moment's delay, they fled to a place of safety. Pagka-titsabol nga mga tao, the refuge city Pila in the land of Perea beyond Jordan. So ato nakita ngayong anak sila pagka matinuohon. Now, ang country living nato karon mao ni siya ang mensahe sa katauhan sa Dios before ang final destruction. Country living, the city of refuge for the remnant or the modern Jerusalem, which is the Seventh-day Adventist Church. Na ang pangutana, who will be warned? We say again, out of the cities, sa 10 MR, Manuscript Releases, 263, paragraph 2, who will be warned? Pangutana kini. We see again, out of the cities, do not consider it a great deprivation that you must go into the hills. Where we go? Into the hills and mountains. So ingon ang Dios, ayaw isipa nga gibutang nimo o naglisod-lisod ka kay nisulod ka sa panawagan sa Dios nga moadto sa mga kabukiran. Dili kuno maayo na moadto lang dito maglisod-lisod ng sakripisyo, no. Ingon ang Dios, dili kini pagbutang sa kaugalingon sa paglisod-lisod o sa alanganin, no. Ningon sa, do not consider it a great deprivation that you must go into the hills and mountains, but seek for the retirement where you can be alone with God. Ang purpose di ani nga makahimo kita, aduna kita ipinoy-anan, nga makapamalandong kita o makahimo kitag pakig-connection sa atong Dios nga walay disturbos palibot. To learn His will and the way. I urge our people to make it their life work to seek for spirituality. Christ is at the door. This is why I say to our people, tungkol kay ato nakita nga naa na gyud sa pultahan sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo ato gayud nga pangitaon ang atong Ginoo samtang siya atong makaplagan pa ug ato siyang i-communicate every now and then samtang anaa pa siya sa duol. Labihan kanindot ang panawagan sa Dios mga igsoon. Country living, a city of refuge for the remnant or the modern Jerusalem, sa 10 MR, page 263, ani ang pulong sa Dios. Do not consider it a privation when you are called to leave the cities and move into the country places. Daghan ang mga tao moingon ngano mo adto magyud bukid nga kalisod dinha, di atang syudad maayo ang paninapi, maayo ang income, pero bisag unsa ka maayo sa imong tan-aw dinha, sa mata sa Dios dili ka na maayong dapit nga Pinoy-ana sa iyong katawhan kaysa dako lagi kaayong problema ang taliabot sa malabot. Ibin bago pa gani miabot ang COVID-19. Doon na social distancing ang panawagan ng Dios nga biyaan ang setting mo adto ta sa country. Kung ang tao lang mo ta sa katawhan sa Dios, madali lang mo sunod sa iya mga pulong, wala na untay ani nga mga problema, senaryo nga ma-experiencehan nga dunay daghang mga nataptan sa balatian. Dunay daghang mga nag-antos sa gutom. Tungod kay wala man dayon mohatag og response sa panawagan sa Dios. So ang pulong sa Ginoo dinhi nga do not consider it a privation when you are called to leave the cities and move into the country places. Here await, tanawa na to og kalisod ba dito. Kung naatay pagkakugihan, mugamit ta sa tanang pakultiya nga gihatag sa Dios pinagistong lawas sa pagbuhat tungod kay sugo man ni sa Dios. Unong kaadlaw mo buhat ka, ikapito kaadlaw mo pahulay ka. Kung atong i-manage ang atong oras sa insaktong paghimo sa mga buluaton, walay mo adto sa country nga mapas mo. Kay tambag uli sa Dios. Here await rich blessings for those who
will grasp them. So dunay nagpaabot ay nga mga panalangin. By beholding the scenes of nature, the works of the Creator, by studying God's handiwork, imperceptibly you will be changed into the same image. Pinaagi ko no mga igsoon sa kanunay pagsudong nato sa kinaiyahan sa mga natural nga buhat sa Dios. Pinaagi sa pagtuon sa mga kinaiyahan ingon nga mao kini ang buhat sa Dios, sa dili lamang nato mabantayan. Kini word imperceptibly, dili lamang nato mabantayan. Ato nang nakopya ang karakter ni Hesus nga wala ta mahibalo. Sa kalit lang no, wala nato mahibalo sa inay-hinay nakopya na nato ang karakter ni Hesus. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pabilin sa pagsubaybay sa ato ang live nga pagtuon sa online nato nga pagtuon mga igsoon sa atong morning and evening devotional o pinaagi nini nga pagtuon na how to prevent the COVID-19 o atong gitun-an nga before pa ang declaration sa government gitawag og social distancing o paglikay sa tanang mga bacteria or diseases. Ang Dios dugay na panahon 1903 pa. Nagahangyo na nga ang iyang katawhan doon na gitawag mo social distancing nagikan sa mga taong dautan o sa syudad sa bagang duot sa katawhan. Hopefully kini mga mensahe kamaturan nga atong nabatian karon nga taknas kabuntagon makatabang kinis matag usa nato labi na sa atong tibuok panimalay nga ato nga masunod ang pulong sa Dios for us nga dili ta mahimong mabutang sa alanganin tungod kay nakita nato ang pagkuyanap sa kadautan ug ang pagkuyanap sa balatian ang pandemya nagapadayon. Kung kita dili masinugtanon sa pulong sa Dios, samara nga atong gi-welcome ang tanan nga mga balatian, ang mga katalagman, ang mga kalamidad sa atong palibot. Ang Dios naghatag og lapit diin kita mo pahamutang aron nga kita iyang tipigan sa mga panahon diin ipaamtang ang hampak ang kapungot sa Dios sa mga cities nga tuwa dito ang labihang pagpatuyang sa daghang mga tao sa mga buhat sa kadautan sa kalibutan. Ining taknaan sa kabuntagon, formal nga atong i-close ang ato ang pagtuon. Unang panid sa atong pagtuon sa gitawag how to prevent COVID-19. After 10 minutes, adunay part 2 sa atong pagtuon nini. Ingana mga igsuon kadinalian ang atong series of lectures nga pagtuon. Everyday halos pila ka mga live videos ang atong ginahimo tungod kay nag-ingon lagi ang Ginoo nga ang mga kamatuoran nga inyong gitun-an for how many years dapat kini inyong ipasabot for how many months. Ang mga kamatuoran gitun-an for how many months itudlo for how many weeks. Ang gitun-an for how many weeks itudlo o ipasabot for how many days. Nganong ingana man ka kadinalian tungod kay wala na tay igong panahon nga maglangan-langan pa og labing daghana pang kamatuoran nga ngay natong sabton ug tun-an aron ma-apply sa atong mga kinabuhi samtang dili pa aulahi ang tanan. So magampo kita og atong pasalamatan ng Dios sa iyang pagpakig-uban sa matag usa kanato. Daghang salamat sa mga viewers nga nag-atang kanunay sa atong online morning and evening devotional. Hinaut ang Dios magapanalangin kaninyo maghatag karon ay kalagaya sa matag karon ug unya ug magapanalangin usab sa tibuok nga adlaw sa atong pagbuhat. Mga muyo kita. Balaan og silimbahon mo nga Dios, salamat kay og daghan Ginoo sa imong pagpakig-uban kanamo ning taknas kabuntagon. Lain na usab nga mga kamatuoran ang amo karon nga nakatunan pinaagi sa imong pagiya kanamo. Salamat o Dios niini nga ikaw nagahatag kanamo og dako kayong assurance nga kung kami magmatinud-anon og magmasinugtanon sa imong mga pulong, kami adunay dako kayong proteksyon gikan nga kanimo. Malayo ang mga balatian, malayo ang mga kalamidad, disgrasya katalagman. Padayon kami nagahangyo kanimo Dios, ayaw kami tugyan sa panulay. Hinuon luwas sa kami gikan sa matang sa kadautan. Panalangin ang tanan ng mga kaigsunan sa tibok naong sa yuta, tanang mga magbubuhat, tanang nagadidikar silang kinabuhi gikan sa among mga leader sa iglesia hangtod sa mga lokal nga mga membro kanamo nga mga common ordinary nga mga katawhan. Ikaw Dios magapanalangin kanamong tanan. Wala kami mahimo sa mong kaugalingong pagpaningkamot kung wala ikaw. Busa kini tanan magitugyan lamang kanimo pinagis gahom ug galang ni Jesus nga mo personal manluluwas. Amen.